Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Si kalaengan ti ibaon ko ang mapangumatang iti tersena ni Mari Kuanang. Tamarigatan ako amag na. Wanantay. Ay, nimot uncle mo. Nakadanon pala iti agdan. Nalipatan na di ipagpagatang ko. Apay ngay. Ay, jak madam mo ka ni uncle mo. Kalahat mo't na nagbalin akabaw. Ay, kasimot Ay, gumatang ka iti paminta Wanantay. Kan gumatang kamutan iti suka. Wanantay. Oh, daytoy ti paggatang mo. Wanantay. Alan ingkan, tagluto akon. Mapana ko nantay. Ay, imbaglakit din tada ni Kwarog ama ibaon-baon ka. Antay. Apay! Anya nga minin ti katanga ka? Saan ka pa'y nakarwar dito'y balay? Nalipata mo, dya imbagak agatangam. Kapay, kunamsa. Paminta ken suka, Kwarog. Ah. Saan akape? Awan mo ni Kwarog. Ay, napanan na aya. Imbaon ko ang mapan gumatang iti tersena ni Mari Kuanang. Aging gaita, awan pa'y lahaeng. Kat no nalabsak iti paradaan. Sana napan gimatang? Napay ngamin nga impaon mo. Ay, jak nga rod makapag na itinapartak. Nabuntugak amag na. Awanan at ti kwartam. Anya ti kayat mo asawan? Ay na, saanan ang mapan gumatang dayjay? Ay unay matanday jay akaanakam. Ay, saanan ang mapagpiaran? Dan pinaggasolina ang tatabadaw. Isuan na paandar kung da ito'y tricycle kaw. Naagdaan ka mo't langan iti kwarta? Why, tatabadaw. Nangalam nga iti kwarta. Intad niyan ti banang. Inikan na ka? Nasingpetak ngamin kiniantay. Ay kat itulod na nga rodin na iti ilay. Naglugan ka nga roda, hinta-hintan. Uray nagbuntugak amag na Mare. Syaklatan ti imay dito'y tersenam. Tagumatang akman. Tawan mo't tinasaya at maibaon ko. Ni Kapitan ngay. May samot day dya naglilipat. Lakay mo nga minin. Si ka, bakit ka mutin, Mare? Ay, win nga road. Ado mutan ti marikrik na tayo. Di nakiraman na tawan pa'y marikriknak. Awan pa'y? Awan! Ay, imbag man. Mare, gumatangak man nga road iti paminta. Sigay, mabitlang tatumakderak. Ande. Kasla marigatan ka mat at tumakdar. Saan? Nagkunamagkang ka. Ay, gumatangak iti paminta ken suka. Ay, nagadumatan. No paminta, manggawat kalataditan. Suka pa'y gayam. Ay, si kamot Mare. Anya anagado. Dualaeng. Ang marigatan ka talaga at tumakdar. Dahito nga ron tumang kumare. Agrito, painokwa. Nasakit amayunat. Ay, bumakit kamutan at talaga. Marikuanang. Maray, gumatangak man iti bagas, karni ti manaw kan asukat. Nagadumatan! Di ka kat agyaman tado ti gatangat. Hay! Mabanuga ka mga lakadagita!
Di mon samot kayat ti makalakaw. Kayat ko, ngam nasakit nga ron matutumang ko. Nasakit na mayunat. Aya, Hanyat nakakatawa ngay. sakit ti bumakot. Kahit katawaan na ka. Ay namaray siya, napigsaak pa'y. Ay, agtal na ka man. Wen, kabaelak pa'y ati mapan makikaaruba kada maribanang. Uray mamin iti agmalam. Ay, nusyak, aglogan ako. Ay, abakan kayo nga rod akin ni maribanang. Nabuntog matan amag na ni Maribanang. Siyak akit na partakak pa'y lang amag na. Uray aglulumba tayo at tumaray abakan kayaw. Aw, nakadanon tan dito ilay, tatabadaw. Nagkunaking ka nga yumaynak di tayo. Ha? Kat no nagpaitulod ka di tawi. At daya matimbaga kakasta. Nay, apay akas tamot ang tibagbagam tatabadaw. Ay agawid akon, kuwaraw. Magmagnakan. Kit dito lang matibalay may. Hoy, ilugan kan, tapno makawit kan. Sanay, magmagna akon. Adayo Ay di nakman surwan. Kanya ti mapaspasamak kan. Nagkabaw kan samot tayo. Saan ang agkabaw? Agtal na ka, kuwaraw. Kapitan, Apay maray. awan batan ni Badungkaw. Diyak mo no sa dino tinapanan na. Intulod ka numot ni Kwarog edi ilay. Anya, Apay aya. ay na, san amabalin nga umadayo ni Badungkaw, Kapitan? Apay. Di na amo ti papanan na. Anya? Kasapulan nga dalata kaduan na. Ay na, kasano nga ron itan? Ay na, Kapitan, tulungan da kamang birokin ni Badungkaw. Ay, ito na ang kunkunak kay. Iso nga rod ajak palubusan ni Badungko apumanaw. Kunak no siyak lang, ti manang lilipat. Saan la ama naglilipat ni Badungkaw, Kapitan? Anya ngay? Agkabaw pa yan. Nasaya at matay may kadititersenak kwaraw. Gumatangak. Mabalin nga may nakilugan. Tama panak ag duty di barangay hall. Ay, mabalin mo ta. Jak mayon na, dagito'y tumang ko. Nangim, kasanungay kat mapanmimot biro ka ni tatabadaw. Apay, mapukpukaw. Wan, sana nagaw-away, kalpasan na nagpailay. Aya, Problema amin na lumakay kan bumakat dito'y barangay tayaw. Agkabaw damot amin ay. Ayan ni Kwarog, taibaon ko kuma. Mapanmi nga ron biro ka ni Pari Badong, ibaon mao. Sino nga ron tibaon ka? Ay, si Kanti Mapan. Ay, amumet, anabuntugak amag na. Apay nga min abimuntog ka, magna. Bakit nga rudan da tao? Kat, si kamot nga'y, makadanon ka laang ditaagdan, nalipata mo, unti pang ibabaonan dakon ka. Ay, kataklunan tayo, bumakit kan lumakay tayo na. Isu nga rod, nga imbagak abumakot akon. Ala, birukan nyo nga rod, ani pare badong. Ay, kapilitan. Ay, masapul mo't akanayon na mapalpalagipan ka. Ay na, manang lilipatak nga ron maminsan. Saan laang amaminsan inteng? Ha? Kanayon akasta. Ay, nagrigat lakit din. Ay, hati bumaba dito'y agdan. Talo lang harudan nga agpangday tao eh. Mabanog ka pa eh. Ay, guray ka man ko raw. Apay ang kain. Sa dinon ti papananta. Biro kanta ni kumpare mabadaw. Ay, wala dya. Ay, Minta na. sige. Tangay ibagbagam anapartak ka pa'y lamag na maray. Sika kumangaruda yung timang sapol kan ni Badong Mau. Adan da Kapitan kan kwaraw. Kano ipalpalastog mo anapig sa kapay. Kay talaga mat anapin sa akpay. Kunak manawan ti marikrik na ni Kabadaw. Ay na, jaklay bagbaga kada kayo maray. Ngam kinapudno na, napigsan ti kabaw na. Ay, sapay ko mangarod at masapulan da.
Apay kit din asan? Inton maminsan, Maray. Bitinam, di tengad na iti papel. Isurat mo tay nagan na iti papel. Ay, dinak man isuro, maray. Pare! Pare Badong! Yuhu! Nga pa yung masapol apok kawam. Un atah na banog ako na magmag na. Nagadumot yung tinagdamdamagan ta dito ilay. Yung sanda kanumot ang nakit-kita ni Tata Badaw. Un nga rod. Hanggang, Ah, ando nakatugaw ala kay Jiggy ti kalsada, oh. ayun. Asit ganta. Apay mo? Ang mga ano ni Tata Badong dayta. Una dya. Ay. Asit ganta na. Saan nga ta ako magat? Saan mo't siguraw? Kwa, si kalaangan ti umasidag. Mabutang ka. Mabutang nga rod. Tata Badaw! Si kakati dayta. Kaslawang mo't nangag na kwaraw. Tata Badaw! Asit gamkit din. Tata Badaw! Asino kayaw? Asino kamit? Si kaayan ni kumparing abadong. Ay, di yun malagip ti tunggal maysa. Kwaraw. Ang mga no kriminal daytoy. Ay, kanya tiyar arasas mo. Ha? Ay, Anggal, iso ni Tata Badaw. Sino daytoy padak alakay? Tata Badaw. Iso ni Uncle ko nga inting akong parim. Jay Kapitan nga awan pulos proyekto na. Anya? Jay Kapitan analay nga agkurakan. Pagtalnaam ko, ano? Ah. Saan na sa ating pagbagana? Pagtalnaam. Tamangan mo sa anak ang makatabal na. Tata Badaw, agawid tayaw. Ay, jak kaya. Urasak. Jakmitin kaya ti agawin. Tapay Uncle. Hindi mo ko na nasimurumot ang tikabaw mo, akas kini Tata Badaw. Nasaya at magtanagawid kan, Badaw. Wine, tayo tulod da. Ay, saan ka kabaila na birukan? Iso asaan mo nga ulitan day ito ngay naramid ma. Agyaman ka kitday, taad dadakwarog kan kapitan anang birukan ka. Anya aga po nga agyaman na. Ay nabadong, agpapada tayo amin ababakit kan lalakayin dito'y kabildatan. Iso asaan ka pasaway, tawan temang birukan ka. Jakmitin malagip no anya ti aramidag itang aldaw kwarog. Di mo na nga ramidang, agdigos ka. Jay next ngay. Di agpalas ka, tamapan ka ni di barangay haul. Wun anya. Warag! Ay, ban na ka ni Antim. Warag! Umayan antay. Abay ka day. Ingka man gumatang ititinapay iti Teresena ni Marikuanang. Ha? Kwaraw! Da. Aguray ka man matintay. Ibabaon ko pala ang ni Kwarog. Ay abamon. At dangarot pang ibaunakan ko na. Ay, baon ka mat abaon. Kwarog. Ha? Di mo ka di manan amo ti aramida masumaruno ang kay. Amok ikan kalangan iti kwarta. Tapay ang kay. Naanos ka nga men amang kadwa kada kami alalakay ken babakit dito'y kabildatan. Siyempre, amo ka kimapsot kayaon. Kwarog, daytoy ipagatang kuken ka para ken kamutlaeng. Ha? Tinapay mo. Tinapay ka? Kat, da kayo ay. Uray awan kada kamin kwarog. Ta bakit ken lakay kamin? Ala amon day takwarta nga ititan ni uncle mo. Ken daytoy matiigatang mo ititinapay akana. Ha? Nagsaya tayo. Basta di ka maumuma kada kami Ay, sanang kay. Uray pa'y agkabaw kayaon. Kasta, Kwarog! Tangay si Kati Upuping. Saan mo abaybay anda angkel kan antim iti panaglakay kan panagbakat da. Takasta tinasaya at akanakan. Ala sige! Dito ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para
Uray ti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.